Tis, kaya oy. Sagdi lang gunagod. Karong adlaw kay napalpak man mo gahapon. Dapat karong buntag maka-hold up mo. Bahalag isa lang. Sabot mo. Yes, sir. Good. Pero nako ihatag ninyo karon. Naitulo ka motor dira, mo inyong gamiton. Kini, makamotor na jud ta. Dili lang na mao mga boy. Kay pantagaan ta mo pamainit. Wow! 20 mo. Yes, sir. Salamat sir. Kaungan yung gasto ha. Salamat sir. Oh. Sige na. Pase. Ulat sa. Nana ko nakita sa unahan no? Biktima ho na to na eh. Hey! Hulap niya yung dagan! Palungan yung motor ka dito magsinabot. Ay nagdagan na kayo, nakamotor ba yami? Wala kailangan mo dagan Andre. Wala mo, wala bus. Ay nagdagan na. Kayo, isa rin dalan Andre. Nahaaba na mo ano. Ano man? Uy, dali! Tangaan ninyo uy! Tara! Ako may dalan din niya. Ay, basin dito ah. Asa man ka? Ayaw, boss. Dagan magyagi daganan ang mga shortcut ni mo ha? Nakaabot na diri ha? Napakay pa shortcut ha? Gulit na ninyo gulit eh! Ayaw, boss. Wala mo, wala boss. Wala'y kwarta naman kay Karilo? Dili man ang wonder, boss. Tawag na, dagan na kwarta ba? Wala may kwarta pre. Wala yun pre. Ay binuang ko sa trabaho ni mo day. Wala na mo trabaho, boss. Tambay ang dinhi ah. Wala na ko itawanan do ka daw. Pastila nakatesting yung kuha na ba? Di yun dalin diya ba yun? Di ka kaog doon ka adlaw? Yates mga ay, gipanomdom man mo ngayon nana po ko sa una. Ay kung wala ni si kwarta, mangita taglain. Tay sabi. May purta mga awat, tagalan siguro ito ng si Quinta. Uy, negro. Salamat, boss ha. Salamat, boss. Tagalan si Quinta na tagay. Bahala mo, ako ning painit niya. Uga ni mo eh. Sina pa. Salamat, boss. Pasina. Nga nang wala mo ni maghihatag si Quinta. Ako liging pamainit niya, magbuot man ka. Ay, nito galis niya. Mungita ng taguldapon. Tara. Oops, kaisa. Palunga. Kita mo sa kunakitaan. Maka-enjoy man ng offline game ay. Balag wala ko load basta makadula lang ko ani. Boss, dili na ko makita ng talikdan ko nimo. Ay, sorry. Ani boss, gamay nga tao. Dali ra ni mailog ang cellphone. Mao gani no. Sige, mamabata. Dali ra kayo ni. Ita ng way sa istan ay. Opo mo kay makita anta. Ino sa ban mo dra? Nakita anta. Ayaw sa boss. Ano ka ng cellphone? Pagdali ba kay wala pa ba may ka-hold up? Pre, kadali lang pre. Murag naluoy mo ko ani. Boss, maluoy mo sa kuha boss. Ganong maluoy man nimo? iPhone man gani mo cellphone gani? Mo jud, mahal kina ba? Mahal man jud ni kay siya boss. Pero tinood lang, wa mong koy ni load good. Kaya wala man po koy kwarta good. Awara good preo, how ti magpaluloy preo? Pre, dili na siguro nato ni hudapon pre. Gano man? Kabuang nimo no? Luoy ko pre. Katisting mo ko sa una god. Nako cellphone pero ako'y dudlod. Kabalo mo sa piling nga mahal ang cellphone pero way dudlod. Oh, sige tao palo dito. Salamat sa boss. Tis, atag mo si Quinta. Mo na nakabawg tik nimo ba? Ganina nga tawo gigutom. Wa ka ni hatag karon nga way panglod, imong gihatagan. Kaya nagkalampag ya pre. Sakit kay sa piling nga mahal kang cellphone niya way load. Ispot nga mata ka buko ba yun ni mo eh? Sorry na good pre. Daghan ba bitaw tag mahal up sa unahan? Ay, juga sa amo na to kayo ito madaw-daw karon na ni ba? Pre, tama na pre, ay na nakuha na kay mangita na lang ta. Tara, sunod ha. Pantay kang bataan ka. Sama na yun.